karon ania ang laing sumpay ning sugilanon, ang babaying nakapula. Dili, ila na ka ng gilabay. Pero nga nung nahibalik ka na diya sa maong bungbong. Laom na ang gabi. Dili ko gusto nga maghunahon na akong mga dautan. Kaya basig mao kini ang makasamok sa akong pagpahuway karong kagabihion. Husto, si Yaya, misaka na siya sa taas. Si Mama ug si Papa, ning pahuway na sila. Ug si Rian. Husto, di ko buot nga sulo ng akong huna-huna. Basin og wa ka na mahinayon sa paglabay na ni Mama. Husto, musaka na lang ko sa taas. Ug matuhog na ako ng pahungon kini mo mga suga. Huwagin ka na nila malabay sa pagdayon. Musaka na ko sa taas. Hahain ko dahi. Ni Arayaya, tanawa. Dili. Di ba, Marulinda, iya trining. Hala ay, usalan. Nga namang nahibalik man kanang maong litratong dakong larawan sa buong sa babae, sa buong bang. Ano nahibalik man kini nga unta gilabay naman nato ni dili ba Ma'am Rolinda? Husto ka trining. Ato naman ka nang gilapil sa paglabay ka ng maong larawan sa tag-iyan ning baya. Pero Marulinda, nga nung nahibalik man ka na diya sa bumbong. Hala ay. Ma'am, training. Ma'am Rolinda. O sa may buti pasabot ni ini. Nahadlo ko ni ini, ma'am. Klaro man jud kaayong giapil ko na sa paglabay ay. Di ba ato pampanunta ka ng gidayungan, ma'am? Husto ka training. Ato ka ng gidayungan ka ng maong larawan pero nga nung nahibalik man ka na diya sa bumbong nga unta gilabay naman ato ka na. Ma, Ginoo ko, nanibaut na hino ako malhibo. Ma'am Rolinda, stay. Ala ay, kinsa man kinagbalik sa bongbong niya ng maong larawan sa babae na nga gilawan mo na mo na ni. Di ba man gilawan naman nato na ma'am? Di ba ma'am kita pa mangduha nagdayong ni ana? Husto ka training, kita yung duha. Pero ma, nga nung nahibalik man ka ng maong larawan diya sa bumbong. Ambot lang. Wagid ko masayon. Wagid ko masayon mo ay, pero wagid ko nagbalik ka ng maong larawan sa babae sa bongbong ma'am. Asa ba nang itabuan ning baya ma'am ay? Mahibong man lang ta, dunay nabuak. Pero wa, unya gilabay na ka ng maong litrato, unya nahibalik diya sa bongbong. Muna magtawaan yung kining baya ma'am ay. Training. Naunsa ba mo? Rigor? Unsa ba ni kagubuta diri ha? Sir, kanang litrato ba sir? Nga naman nahibalik man ka na sa bongbong? Ako ang nagbalik sa litrato diha sa bongbong. Unsa rigor? Unsa sir? Ikaw nagbalik sa maong litrato sa larawan ang babaeng tag-iya diri sa maong bahay, sir? Ako ang nagbalik niya na diha. Pero pa Rigor, anong imo man ka nang gibalik diha pa? Unsa may kalabutan niya ng maong litrato sa babae? Kung ganong nahadlok man mo, nga kaanyag magani ana niya. May na lang, naan ang larawan na diha. Tungod kay, di ko mapulaan. Sa pagtanaw sa maong larawan, kay gwapa kay kanang mong babae. Rigor, Sir Rigor, naon sa mabukas sir, oy wa man ka magsulti ka na mo, nanibawat ng malhiboy no na ako. Mauna pa, agip ako. May bati ko kadlok. Unsa ba mo? Ayaw ninyong hadlukang inyong kaugalingon. Walay katingad anong katingalahan ining baya. Gihadlok ra gyud ninyo ang inyong kaugalingon. Sir, Pa Rigor. Rigor. Ako na Yaya Trini. Unsa day? Ikaw na yung mahatod ni diarrhea ni imong pagkaon nga akong giandam day para niya. Yaya, lakaw na lang sa imong laing trabaho kinahibaw ko. Nga pa kay laing trabaho o Yaya. Sige day, maayo sa pinuon day Stacy. Sige day, ikaw na yung hatod anang mga pagkaon sa kang diarrhea day ha. Yaya. Sige day, ari una ko. Sige Yaya. Ang pagkaon ni Rian. Ako na kining ihatod ngito siyang kwarto. Una. Si Rian. Rian? Nagunsa man ka na si Rian diya. Nganong naamo na siya diya sagdanan. Paingon sa underground. Kuno ako masayo pa. Kanang maong hagdanan nga barugan ni Rian. Paingon man ka na sa underground. Ug dili. Murag mulugsong siya sagdanan sa ubos. Magdali ko. Doolon ko siya. Milakaw si Rigor. Tugod kay gitawagan siya siyang suod nga higa.
May tuyo ko no kini kaniya. Ah. Kanindot gid sa akong pamati ining maong kwartuha oy, hambugaway kaayo. Di gyud in taon sama sa among gipuy-an kaniadtong sobra kaalimuot og samok pagid kaayo. Ay, sa katapusan, mahimutang na gyud in taon mi sa among pagpuyo. Una, sa man ka nang mihagsa gikan sa kisame? May mihagsa gikan sa kisame? Oy, papil man ka na. Unsa man daay ka na. Unsay sunod nga mahitabo? Ayaw lang yun si Piata ang pagpaminaw ang babaeng nakapula. Tagsulat, Ace Chavez. Gidalit ka nato sa The Voice Drama Bisaya. Ang babaeng nakapula.